Tanawan ninyo mga anak. Ang kayutaan, ang kabilin sa ang utob sa atong makita. Wow! Tay, wa tay labo anak. Utoy, wa ko nakita ko yun. Ang pagkakita mo magpiyong maka. Bisan na. Kana na si mong liog tay ato apa na. Wani labot anak, buling ni. Ito na kung atak mga anak ha. Sige tayo. O tay. Atak na mga anak! Katarungan. Adtua ditong mga kapobrensiyano. Nagtua dito kung ibaligya bagyod nila ang ilang yuta sa kaag. Yes, sir! Di ko na nila ibaligyan ang yuta nila sa kang. Unsa? Di nila ibaligyan ang yuta nila sa kang. Mga kahi gina sila ko. Nangita gini sila gubot. Andama nga itong mga tao. Kay adto na to sila. Sir! Unsa boss, ganahan mo trabaho? Unsay baho? Trabaho, dili baho! Ikaw, Ganahan, uy. Tana. ita! Ha? Boss, dati itong mga tao ay nagsunod, mauli na ko ay! Kapoy ane, sige tagdagan-dagan niya, wag yung sildo! Nya, nakasiguro ka kaanang mga tawhana. Ang mga ligo na sila. Aligon kayo! Batok aning mga gira. Oo, ay klaro kayo! Oh, asa man ka? Nahala, kamuha. Lakaw mo nga re. Kay magsabot ta kung unsay atong plano. Batok ni atong mga magahing ulo nga bubaligya sa ilang yuta. Sa Yes, kaag. sir. Di ay imo. 45. Og naapoy Ay imo. man ang ako, sir. Oh, dala. Oh, tarungan ang imo pananaw. Dala. Yes, sir. Sa maning pagdani ato akong mga tao. Buta. Kaning usawa ko kay bago unsay diferensya. Sige na, kay mangandam na ta. Asa man ta mahurdam sir? Na, tuan na. Naunsa kaning ako mga tao. Perte na magit in taon aning. Mahalasag din na lang. Kay mangadto na kita. Huwag nilang ni mo sir no, aeroplano. Kaya na pa airport. Katawan na, di mo. Sige, kiadto na ta. Sige, sir. Bunat! Uy, ang usa na bilid. Balik ka. Bunat! Balik ka. Bunat! Bunat! Bunot. Bunot. Hey, tara. Kadungog ka? Dili, bunot. Bunot. Oh, sige. Ka bunot. Di, bunot. Bunat! Panas. Tama na. May tarong din eh, sir! Mga daghana. May tarong! Uy, sir! Uy, boss. Ha? Ala. Boss! Buto na, kabala ka. Kamo. Ang kunta, sir. Kamu ba ang mga tao nga nagmagahi sa pagbaligya sa inyong yuta sa kaag? Oo, kami! Sa naman! Ano man sir? Ano dahil sir? Awalang, gusto lang nakong ang kunon ang inyong mga yuta sa kaang. Kay ako, adunay buwak. Buwan na ko'y kapagingan ini. Ay sir, makinsam di mo.
Tiga-asa dahil mo, sir. Pagkaparilan! Inyo! Sige, sir! Hay, mani, sir! Darakan! Ay! Oh, Sir, nakadagan! Nakadagan! Hay, man! Grabing pobriha na gyud aning kinabuhi. Sige na lang kog kaog kamuti ani. Kuya! Nalahog. Kuya! Ano mamo? Si tatay ba? Si tatay! Ikidnap! Ha? Ikidnap si tatay! Ano taong gikidnap ka? Ah, mamatay pa ka kuya! Ikidnap lagi! Tiguang naman to dito kidnap. Ikidnap lagi! Ay, Tuloy ko! Ha? Tinoon lagi kuya! kinsay nagkidnap? Katong mga isog! Katong mga taong nadakog ilong. Ako kay ilong! Kaila ato. Oh kuya! Ako pagagtang itong baging tao! Daan niya tanan kabati! Oh, kato. Mao lagi! Akadlukan sa katong Oo! naman. Lagi kuya! Tanga. Ano kuya? Kuang arma. Haman! Ikaw ka kuya! Tara! Kaong ko kay gutom. Napatawag ko kapitan. Oh, ako pa sa'yo! Kapanood ko. Mari ako! Patay lagi to ron! Mumuto ba ka na? Ay, sa usaman ni! Ano? Tinood ni kuya, tinood ni! Kanso ka mo tiha! Gutom kayo! Mukhang kudaan kuya karon! Tinuod. Imo kanira, ay kanira, imo! Gamay! Aron kusgan ko kuya! Ayaw ninyo hutda kay... Tubig! Tubig kuya! Toothpick kuya! Ano mga? Natuklang ko! Dugdog kuya! Dugdog ka! Wah! Unsa ba? Malabi sa takahang nila ba di taon way. Panit. Ah kuya, nagamba! Nagkat man! Tana kuya, ay tana kay si tatay! Atong Si tatay, liskihon. siguro si kuya! Magpahayat sila silang gibuhat sa itong amahan. Tatay sila! Pahayat sila ninyong gibuhat sa natong sang amahan. Mga kuya! Oh, nanon ka! Iso kay kuani! Nanon! Nakoy batik! Haman! Try, lupit ko. Di naman ka nagpatato na! Dito! Sa ilang! Dikip! Oy! May kaya naman kabasaman! Wala! Nakaisa yun niya! Aw! Wala! Ha? Pero gini! Ana! Ana! Kuta kuya! Kuta! Kuta! Dili ako! Oy! Sos! Bakit mo? Oy! Kita ninyo! Tara! Karon ka, oy! Nakakong budhian. Ikuba naman lang niya akong... Nag-aayon masan mo kuya! Pili sa kiri nagbukton! Masakit pa na itaron! Tana. Pwes! Katapos! Bangon sa kuya! Kasilo ako! Nasa ilo ako! Nasa ilo ako ninyo kuya! Padong takabunot. Padong takabungguan ito. Sige na kuya! Uy! Pasilo ako ninyo! Uy! Sus! Masakit kuya! Huwag kami kinanay lang kuta. Kiss ko kuya! Mabato kuya! Ilis na mo, desisyon. Ako diha. Sige kuya! Asa mo ko napitan eh! Tirira ko eh! Haga! Ako si balin-balin eh! Ikaw sa inyo! At ba? Naman! Mong gikaon kuya! Dali ako pamutan! Tana! Dali ako kuya! Ako mo! Kailan na sila! Bunot! Ampo na lang kung di ka ganahang malitson. Sabi ka ba ni? Di ko mo ampo! Wak ko'y purol! Bunot! Iuli na among amahan kung di ka gustong malitson. Uli lang na ako na inyong amahan! Inyong ibaligya ang inyong yuta sa kaang! Iwan ako'y kapagigay buwak! Suman! Di kina ninyo ibaligya ang inyong yuta sa kaang! Mag-ihapog na po! Usa! Tatay kuya! Ay mo kabalaga na. Classmate mi anak sa una. Ha? Nga naman kuya! Di na ka maumuyhap. Oh, baday! Sa baday! Awa lagi! Sir! Sada! Balik naman kuya! Balik naman! Ito mo niya ko ano? Diri sila lagi. Kana. Karon!
Operasyonan na tayo, kuya. Kuyahan na tayo, kuyahan. Sus. Kuya, sorry. Pasalo ako. Ayaw, manggikusan. Silo ako. Kaya na ako. Bus, lumati ang busa. Sila. Ayop mo! Kasano mo ka? Rego ka? Wala. Nakita na ko siyang bilain ang kauban. Surrender lang mo! Di mi mo surrender. Aw ako di ay. Karon na nung ko mo surrender. Nahapit ako niya sugta. Baog yun! Naisog na noon me. Kaya naa siya. Hello Kitty! Mga patay! Hello? Ceasefire! Ispilingan si Spider-Man! Pagtuyang malangka! Si Spider-Man! Joke naman to kuya! Si Spider-Man! Tapos mag-ingon dito! Ispilingan ang si Spider-Man! Alam ko si Spider-Man! Uspa na si Spider-Man! Ispilingan ang si Spider-Man! Ah, Ceasefire! Ako mo tamutuyo! Matay, mamatay! Way ispilingan! Bunot! Surrender na lang mo! Wala mo'y bala! Nga namang nahibawa magkangawan ako'y bala! Kita may si Scrap na nakabasa ka! May patunga na lang ta! Ah! Wait, klaro! Klaro man dahil mo diya! Oh, kagaw na kayo ko! Ako ha? Para kapag-kapag terot! O kuya, gusto na itong buhat ka ron! Nagpastupang naman kita! Kadili! 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の dream Karon! Nag-abot naman kita! Makita ninyo ang kabangis! Ang kabangis aning akaw! Suwayleta ka na! Aysa, kalibangon ko. Alay na. Kalibangunan ako ay. Aysa.